Oh, mga brad, muna ni ang suba sa Bunawan. Niyami oh. Akong mga shoon kay mga ligo ni. Nakaabot na ang mga gahi ikan sa Balingasag. Muna yung mga gahi. Kabut na kuno. Gahi kuno, pero bukog ray gahi. ang ubo sini nagagahi. Ubura. Oh, ubo. Ang ubo day, dili bukog. Ang ubo ray gahi ani. May mga sakto na gyud. Sakto na gyud kabatanon. Mga brad. Oh, no, muni ang view sa Bunawan. Oh. Klaro kayong suba. Gusto na makita sa kisabay mo mga Oh, naraw. Klaro kayo. Oh? Ah. Murag alang-alang mas bimburo ko. Oy, pero Oh, kani isa murag yapon. Mao, Murag kani. ay. Murag mga Shaolin ba? Shaolin pero mga tigulang na nagkaroon. Sa ay, una ba? tigulang, mga sawa pa mi. Mga sawa pa di ay. Oh. Mga sawa pa di ko no. Oh. Kay kung wala may mga upaw, di makita mong kagwapo. Oh, gyud. Na. Oh, naay among kuno. Ito ay mong dito sa kopo. Service. Tuara, ko tabok. Oh, tuara ko sa tabok. Dili mao ning motor. Na. Pero ay mo paningala mga brad kay mugba pa sa kuan uban nga pinulungan mga tikalon mi. Oh. Tikalon. Kami ra gihutan sa among service to. Oo. Unsa ba na service nga murag tangke man sa gasolina. Kay daw ba ng mga upaw inyong mga Oh. ligo? Sige, mga ligo na mi. O kuan ani utlong ta atong video kay apil lang nag-operate, musam na. Kuan gina mga ayo na i-video i-product lang. Yan yung mga post para kita dito. I-post na yun. Kisay sakop ito to ngay mong friend. I-post kaya lang kita mo na yun. Tuwa naman ito. Niligo noon.